sa Dipolog, numero 1, Tatak RMN. Okay, niya na sab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon nang magkauban nato din sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang radyoman Kani Luod, ugusab si kasamang radyoman Taxi Lumba. Sa gihapon, pasiunang patimbaya sa atong station manager, ang atong amahan din sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubag mga radyoman. Okay, sige po na kumuingon maayong adlaw sa Ginoo kay ninyo o kanatong tanan. Okay, katong pizza karon, pizza 22. I'm sorry sa computer mo akong gitanaw-dan. Di mo. Okay. Ang atong pizza karon, pizza 25, no, sa bulan sa Agosto, tuig 2019. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Nining laing sigmin karon sa atong tulumanon atong ipadayon, no? Ang atong tema nga wala nato ni diretso gyud og human. Ato gining gihinay-hinay og pairog kay gusto gyud nato makuha gyud ninyo ba ang tibuok gyud nga punto og uban sa pamasin nga kini kay di man nato gidali-dali paghuman nga tanan o mga anggulo nga kinahanglan mahisgutan nato sa maong tema ato gyung matuki, no? Okay, og lain pong hinungdan nganong ato gining gi-espesyalan ni nga topic kay sa ato gong pagtuong Katoliko maong mani ang dugukan kaayo nga baruganan o pagtulunan nga maog gibansay nato, pero sa uban nato mga igsuon labinas na himulag lahi ang ilang paglantaw, lahi ang ilang panghuna-huna niining pagbansay kining atong ginahimo nga mga pagpasidungog sa mga santos, ang atong debosyon na mga tinahod nga tigpaminaw inyo ning masabtan pag-ayo kung atong mahibaw-an ba unsa gyud ang tibuok mensahe ni Kristo dinhi sa bag-ong kasabutan. Unsa gyud iyang mensahe? Kung moingon kay kog unsa gyud ang iyang mensahe diri sa bag-ong kasabutan, nagtumbok na siya sa kung sa angay natong buhaton mga Kristohanon. Naamanggoy makalibog ani kung kining pagtuon nato sa Biblia dili nato ba hashasan
ug unsay mga gitudlo diri nga unsay para nato mga Kristohanon ug unsa po'y para lang sa daan. Naamang ko diri ang dakong debate ba, dakong bangi nato sa pagtuo kung atong gamitong gabayaning Biblia. No? Ang Katoliko nganong gisaway, nganong giakusahan, unya ang gigamit nila Biblia, actually, wala man gyud ta mag-away o wa man gyud ta mag-ingon nga kamo mga Katoliko dili mi ninyo kay wa mo magtuo sa Biblia kay inyong gisupak na. Ang buot na akong ipasabot, walay question diha sa kung mutuo ba tag Biblia. Kung mutuo ba tag Biblia. Kita both sides nagtuo tag Biblia. Ang nakadiferensya lang, giunsa na to pagtuon ng Biblia. Sa laktod, giunsa na to pag-interpret ang Biblia. Walay question na kay kung nagtuo mo Biblia, ang Katoliko nagtuo mo pod. Bisan pag inyong basahon ng katekismo nga libro sa Katoliko, napuno na og kutlo og mga bersikulo des Biblia. Of course, di lang po noon kay bersikulo. Kay ang baruganan kong Katoliko, dili man kay Biblia rapod. Kay mismo diha sa Biblia, wala man po siya mag-ingon nga siyara. Gani iya mang ipasabot. Nga, apil tong wa na masuwat, nga gibinaba na lang, no? Pananglit ka ng giingon ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Iingon si Pablo diha nga, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig verbal message sa ato pabinaba nga pamulong o sulat. Kung dili kuno sulat, gibinaba na lang. Ngano man na. Tungod kay ang kamatuoran dili man gyud na madala og sulatanan. Mga kamatuoran dili na madala og sulatanan. Giasoy po na sa Ebanghelyong giasoy ni San Juan. Sa Kapitulo 21, versikulo 25, nga bisan gani kuno sa mga buhat lang na ni Kristo ha, mga buhat lang sa atong Ginoo, kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan dili kaego kasudlan sa mga sinulat. Di ba? Juan 21:25. Sa mga gibuhat lang kuno ni Kristo ha, sa mga buhat lang kuno ni Kristo, kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siya nga bisan ang kalibutan dili kasudlan sa mga sinulat. Pagkadakuan ng kalibutan di gyud masudlan, no? Now, sa biblical figure of speech, no, sa siyensya nato sa pagtuon sa Biblia, dili na sabton nga di gyud masulod sa kalibutan pagkadakuan ng kalibutan, no? Ang buot lang ipahimugat, no, nga daghan pag yung wa masuwat nga mga kamatuoran. Daghan pang wa masuwat, no? Gitawag na sa biblical figure of speech nga kanang hyperbole. Saan na ito na pag-pronounce? Hyperbole o hyperbole? Okay. Kamu na bahala saan ninyo na pag-pronounce. So, hyperbole. Paggamit bag mga pulong nga taas kay singatanan sa walay pagyatak, sa unsa gyud ang ipasabot lang. Di ba? Hyperbole. Nga gipahimog at lang nga daghan pag yung wa masuwat. Unya, unsa man tong gibuhat ni Kristo? Ang gibuhat ni Kristo unsa man to? Pag milagro siya o kanang magtudlo. Magmilagro siya o magtudlo. So, magaingon ta nga, daghan pag yung dieng wa matudlo ni Kristo diri sa si Biblia nga nasulat. Okay? Dili man kuno tanan nasulat. Pero tagaan mo na kog example ha, ako naman yung gisgutan sa miagi, no, sa atong tulumanon nga. Usa ka example ana nga do naman toy gisuwat si Kristo diha sa yuta. Katubang siluta na untag death penalty tong babae nga makasasala tung mananapaw. Siluta na untang death penalty nila pero si Kristo babag siya sa iyang reaction, no? Sa iyang pagbabag, mitikubo man to siya sa yuta. Doon na siya gipanulat. No? Sa ubos ba sa yuta, doon na siya gipanulat. Ugo niya, dayon ni
ni tindog siya o ni tuyhad siya o giingnan niya ang mga tao dito mga Hudiyo. Kinsa tong walay sala diha ninyo, maoy mo una og bato sa ato pa. Maoy mo una og bato aron mamatay kanang babayhana. Kay dit penalty maghana. Okay, mao naman kanay atong balaod, no? So, mao na. Kinsa tong walay sala diha ninyo, maoy mo una og bato aron mamatay ng babayhana. Kay mao man kana atong balaod. Wa man gyud mi kuan. Wa gyud mi nani sana nitinguha ba kay nangaulaw sila. Unya ang pangutana, unsa man itong gisulat ni Kristo dito sa yuta? Sa iyang gisulat dito. Now, sa tradisyon, giingon nga probably, no? Ingon lang tag probably kay mayong tag tradisyon, daghan mang tradisyon ko, no? And usa sa version sa tradisyon, ang giingon dito, gipanulat kuno ni Kristo dito, klase-klaseng sala to sa mga tao. O klase-klaseng sala sa mga tao. Nagkadeya. O, gipanulat ni Kristo dito. Then ayha din siya ni tuyhad. Then niingon siya nga, kinsa tong walay sala din niyo maoy mo unag bato aron mamatay kanang babayhana. Okay, siguro nakita nila dito kay tanang klase-klase sala gipanulat man ni Kristo dito nya. Basig ilang unahon alam mo man na kung sao. Oo. Now, ang point nato diha, wala gisulti sa Biblia, wala giingon sa Biblia o kung sa tong gisulat ni Kristo dito. Now, ang ato lang nanaghaplan daron sa pagbasa o kung sa to iyang gisulat. Di ba? Oh. Pero sa tradisyon, usa ka version sa tradisyon nga giingon nga mga klase-klaseng sala kuno ang gipanulat ni Kristo dito. Klase-klaseng sala ang gibuhat sa tao. Oh, na? Now, dili mabasa sa Biblia diha ang gisulat ni dili mabasa sa Biblia o kung sa'y gisulat ni Kristo. Pero sa tradisyon giingon mga sala kuno to klase-klaseng gibuhat sa tao. Now, nga nung maingon man tag tradisyon kay kining tradisyon God na ay tradisyon nga nasulat pero naapoy wala na. Kaya dili lagi tanan na sulat. O, parehas ko daan ng pagbunyag. Nga kanang pagbunyag. Sa Biblia, dili yung kakakita gyud litra por litra. Di unsa pagbunyag. Di ba? Di man nakakita na giunsa pagbunyag gyud si Kristo kay wala may video nga makita ning Biblia. Now, ang mga igsoon na tong dili Katoliko, moingon sila nga gitusma o gitus Kristo agyan ng kanang kahulugan kuno sa pulong bunyag o bautismo ba nga baptizo nga immerse o gituslob o ana ba gitusmaw o kana ilan na nang gibase sa meaning anang kanang baptizo na tusmaw pero mao lagi na meaning pero dili man kay usaray meaning ana daran tusmaw kung ayon jug tuon ang pulong baptizo. Oo na wa ko'y panahon nga modiskas og ayo ana kay gi-example ra man nato. Kay akong premise ana Ezekiel 36:25 gisgutan nga dunay pagpanghugas pinagi sa tubig nga ang gipasabot ana prophetic pa na panghugas sa sala pinagi sa tubig. Dili man diha gani immerse ang gigamit nga pulong, sprinkling man ito pa sablig ang ubang hubad pouring gi-pour. So gitag na ang bunyag pagpaghugas pinagig tubig pero dili man immersion ang gigamit diha. Kuan man sprinkling ito pa sablig ang uban pour na gibuan. So dili na sabton nga tusmaw lang yun ha. Pero ang kung maghisgot tag objective mayon tag giunsa gyud pagbunyag now dili gyud nato makita sa Biblia tanaw ra na basahan ra gud yung New Testament na bagoy video ng Biblia di gyud makita giunsa pagbunyag. Di ba? Now insa na to pag
kuana paghibalo nga unsa gyud paagi sa bunyag. Now tradisyon nga wa na masulat sa Biblia, labi na sa ikaduhang siglo makita nato na unsa kayo mga tradisyon bot na sulat ug bala. Unya sa wala masulat litra por litra nga nahimong tradisyon na kano og galian na sa unang mga Kristiyano kanang pagbunyag og bata kay naa man yun na. Basa ragon mog history diri na dapit sa ikaduhang siglo dapit na ay mga gisulat gyud pero wala na sa Biblia. Unsa gyud ang gipangbunyagan, mga dagko gyud mga bata apil gyud. Na di ba sa tong tema sa bunyag ato naman ning naisgutan? Now, review lang mo katong wala kadungog ato sa atong YouTube channel, pangitaan ninyo bag-ura man to. Ako man ang gibutang ag playlist kanang bunyag sa bata. Dali sa YouTube makita ninyo katong wala pa kadungog atong gihisgutan nato ng bunyag sa bata. Oo. So, dili na to makita diha sa Biblia nga litra por litra nga dunay pagbunyag og bata. Na ay mabasa pero implication lang kanang gipasabot pananglit anang bunyag og tibuok panimalay, katong panimalay ni Lydia. O mga tulo na kakaso nagbunyag og tibuok panimalay. So kung mayong kag nagbunyag tibuok panimalay, no? Now sa subjective to pa dili gyud sigurado kung mayingong kag mga dagko ra katong gibunyagan ya sulod sa tibuok panimalay, dili po ka kaingon kay wa man ka kasiguro wa bagi bata dito sulod sa balay. Dayon kung moingon po kag ana ay mga bata, now subjective gyapon, dili gyapon ka sigurado, pananggap lang gyapon. Nga naman kay tungod lang kay tibuok panimalay gibunyagan, maingon na lang po din kang naagi bata dito. Now objectively di gyud di ginato masigurado kung nabagi bata dito. Di po ta kaingon nga wala. Basta gabunyag og tibuok panimalay, di ba? So, both interpretation dili na to masigurado og nabagi bata kung igo lang tag nagbagbasa sa Biblia kay wa mo video ang Biblia, di mo na to makita og unsa gyud dagway, unsa gyud tsura dito atong sa sulod sa panimalay og unsa gyud kay kinsa kay itong mga tao to dito sulod. Di ba? So, boss, duha ka interpretation kung wa tay laing gibasihan kanarang pagbasa nato sa Biblia, di gyud tang kabasa sa Biblia now naa bagi bata ditong tibuok panimalay nga gibautismohan. Now, pero asa man nato na mga kapan, asa man nato mahibaw-an nga naagibata dito. Now, laing source na, wa man gilaing makita nato tradisyon man. Tradisyon nga wa na masuwat sa Biblia. So, ang uban nga nagsulat og mga basahon, diha na nila masulat pod kung iapil na nilang sulat sa ilang mga basahon. So, sa mga church history books, kinaamang ipagbunyag og bata. Diri na dapit sa mga ikaduhang siglo nga mga writings. Mumanggali ng ubang mga religion. Mingon sila nga, kanang pagbunyag og bata, nagsugod na, diri raman sa ikaduhang siglo. Mingon sila kay, diha raman gud nga mga writings mabasa na. Dili na mao. Kanang mga sulat nga diri na sa ikaduhang siglo nga giklaro gyud nga dunay pagbunyag og bata. Sa explicit statement na. Sa explicit statement naa na diha sa mga writings, mga sinulat sa ikaduhang siglo mabasa nga naagi pagbunyag og bata. Pero ang sa Biblia walay explicit, walay mabasang litra por litra, naalay gipasabot. Naalay gipasabot. Paras po na itong buhat 2:38 ug 39 nga ang bunyag kuno saad sa bunyag alang sa mga dagko ug sa mga children. Buhat 2:38 ug 39. Now, sa maong tudling di tang kabasa nga gibunyagan ng bata. Pero nganong makaingon ta nga apil ang bata tungod sa gipasabot nga ang bunyag kuno saad sa bunyag sa mga dagko. Kung giingnan nito mga apostol kaninyo og sa inyong mga anak sa sa inyong children. So wala gingon nga way apil ang bata, apil ang bata sa saad sa bunyag. Kay ang laing premise lagi na basihan tungod kay kining bunyag mao man ni ang gipuli katumanan, gipuli o nahimong katumanan sa tuli o circumcision. Kay circumcision man tong sa daang kasabutan. Then ang gipaabot ana nga katumanan nga sugo, bautismo. Gipasabot na ni Pablo sa Kolosas 2:11 ug 12. Kolosas
2:11 ug 12 nga naghisgot siya circumcision pero ang gipasabot bautismo. Circumcision of Christ kuno, ang circumcision of Christ bautismo. Okay, oh. So, ang atong entrance sa kingdom dili natong tuli kun dili bautismo na. Oo. O niya, unsa man tong tuli nila sa una sa daang kasabutan, wa bay apil bata, apil ang bata. Sagaran galing matuli mga bata labi na. Di ba? Oh, ang dako og kana og wa pa matuli sa bata pa, entulion siya dako na. Pero apil gid ang bata, di ba? O so kay mao man din na ang gipuli sa tuli, bunyag man diay, so kung ang bata apil sa tuli, so apil pud ang bata sa bunyag. Mao man na ang logic dia. Nganong ato ning giisgutan ning mga ingon ani nga naghisgot man tag kanang tema gyud mahitungod sa pasidungog sa mga santos kay naaman diha ng mga pista nato nga gisentro, di ba? Okay, kini kung mag-explain ta, maghatag tag katinawa ninyo. Naghatag tag katinawa ninyo. Dili man gyud malikaya nato, labi na kung ako may ma-explain, no? Ako og yung isulti ninyo og unsa kayo mga dapat mahisgutan nato para makuha, madawat yun ninyo logically ang atong argumento dire. Nga apil ang tradisyon nga wa na masuwat kay dili man tanan na sulat. Diba? Pero anang paghukom pila ka libro ang Biblia. Oh, di man tang kabasas Biblia nga ang mga apostoles naghimo og council nga ilang hisgutan pila ka libro sa bagong tugon o pila ka libro sa daang tugon. Nya kung maghisgot tag Old Testament, kung tan-aw na to sa history, duha ra ba na kakanon ng kanon sa mga Hudiyo, Alexandrian canon o Palestinian. Ang Alexandrian canon adunay 46 book sa daang kasabutan. Ang Palestinian canon 39 lang. So labaw og 7 ka libro ang Alexandrian canon. Mao man ang gisunod sa Katoliko katong Alexandrian canon sa mga Hudiyo. Oh. Dayon ang Palestinian 39 books. So diya ni Sangguni. Ang mga Protestante mao na ilang kanon nga gituhuan. Ulag 7 ka libro sa atong kanon. O duha na. Sakay ang mga Hudiyo god wala man sila masitol gyud sa ilag yung panahon sa history, pila gyud ilang kanon. Kato galing gi-allege nila nga nagsitol sila kanon sa Council of Jamnia. Dugay na kung tuon daghang mga scholar mo ingon ron nga meet gali kuno na. Okay, dili gali na ma-prove gyud og ayo inig-examine sa history. So katahapan ng Council of Jamnia unya 90 AD na nahitabo kung tinuod manggaling na. Unya kana ra bang 90 AD katong Council of Jamnia sa mga Hudiyo, kung ayohon jud natugtuon ang Biblia, dili to angay gali katuhuan nga council kay katong council sa mga Hudiyo nangulo ato si Akiba nga dili mo dawat sa Christianity. Unya laing punto, wa ato sila mo dawat sa Christianity og nianang tuiga, nianang panahon na ang mga Hudiyo na transfer na ang ilang ang authority nabalhin na sa mga Kristiyano. Di ba kanang 90 AD Christian era naman na, Year of the Lord naman na, kay nasugda ni Kristo ang iglesia 33 AD. So kanang 90 AD nga gituhuan ko no, kuno ha kay sa akong tuon ron meet day kuno ng Council of Jamnia, wala na siya basihan. Pero nahimo na lang ng part na to sa itong mga istorya. Pero wala gyud ko na. Pero granting nga naa nang tinuod yung itong Council of Jamnia nga nahitabo sa 90 AD, no? Nga naghisgot og kanon sa Biblia. Granting naagyo na sa history, pero ang pangutana authoritative ba to para nako, no? Kung ngayon natugtuon dili to authoritative kay ang authority gihatag na sa Dios sa mga Kristiyano o sa mga apostoles. Iyang giingnan ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Ang mga apostoles na giingnan ni Kristo ana dili na tong grupo sa mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity. So katong Council of Jamnia invalid to. Dili gyud sa Council of sa mga Christians ang ita mo tuo nawa naman tay igong panahon o mga kinahod nga tigpaminaw. So at ang ilang ninyo gihapon ang pagbadayon ni ini sunod Domingo, no? Naghisgot patag mga
kana bang authority o mga premises basihanan nato sa atong konklusyon aning authority sa simbahan, no? Mao man importante atong ipadayag gyud ang mga nagkadaiyang anggulo para ang lisod ninyo ma-deny ang baruganang Katoliko. Okay, isang lituan naman tayo igong panahon, ay kalimuta, unyang alauna, basin magkaapil gihapon ta sa sangka, no? Walay kabilingan, sangka sa katarungan, o sa grupo sa Catholic Faith Defenders sa alas 8 gabi, at ang ninyo kay moapil gihapon ta. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN Magapaluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Unsa maning niya sa akong face? Unsaon man ako paghugas og plato? Mrs. Ang mga nahabiling sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa face. Basig kung unsa na mo pilit sa taste. Yan! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Nga naman, Kalimpyo ra mag-joy! Huwag ka daghas na nahugasan! for hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Araw-gabi, usok sa daan, usok sa kainan, hindi maiiwasan. Besh, uwian na. Amoy perfume pa rin ang hair mo. Sosyaling perfume yan, no? Girl, hindi perfume. New Rejoy! Ha? New Rejoy? Wow! Akala ko mamahaling perfume. Shampoo lang pala. Yes, with new Rejoice